Pinanay tao soda na ka na matrap diya tutulong ako anay. Truck ka nagpunot kat liluan please. Please God. Tabang daw. Sus, narabay ko ang ditoon na naano siya, narabay. Nasunod din Grindal. Ikaw, manggod siya, no? Kana ba kaluoy ba anang ban? Uy. Need rescue please. If namoy makontak na rescue please. Please God. Natuma na sa balay guys. Whatever na. Yung saan man nato ko ang rescue tao nila. Uy, di pa hunong bayaan ka no. So, guys siya. Like, first time ni nangyari. First time ni nahitabo. Abang taon. Ako ay ang sunod na. Cebu. Grabing saka sa tubig. Mamalihog ko. Personal sa Barangay Bakayan. Kita ninyo daghang kay mga tao ko nasa atop. Basta mo diraha makha. Diraha. Diraha oy, diraha. At least mara ka dito. Nare, nagbayog na. Pinanay tao soda na ka na matrap diya tutulong ako anay. Truck ka nagpunot kat liluan please. Please God. Tabang daw. Sus, narabay ko ang ditoon na naano siya, narabay. Nasunod din Grindal. Ikaw, manggod siya, no? Kana ba kaluoy ba anang ban? Uy. Need rescue please. If namoy makontak na rescue please. Please God. Natuma na sa balay guys. Whatever na. Yung saan man nato ko ang rescue tao nila. Uy, di pa hunong bayaan ka no. So, guys siya. Like, first time ni nangyari. First time ni nahitabo. Abang taon. Ako ay ang sunod na. Cebu. Grabing saka sa tubig. Mamalihog ko. Personal sa Barangay Bakayan. Kita ninyo daghang kay mga tao ko nasa atop. Natuma na sa balay guys. Whatever na mo rescue Bakayan, Gulalul Rio 1, place lang.